We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines, and across the globe. This is your GMA Regional TV, Kapuso ng Bawat Pilipino. Ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV, One Mindanao. At doon naman pinakadagpo o pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Tet Ocampo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan din sa GMA Davao Complex. Sa pagsulod sa bulan sa Hunyo, mitala og record-breaking new COVID-19 cases ang Davao City nga naa sa kapin 300. Matod sa City Health Office, posibleng dunay laing COVID-19 variant ang nakasulod sa syudad. Ano ang report ni Argyle Relator? Sa datos sa DOH Davao Region, sa unang adlaw sa bulan sa Hunyo, natala ang pinakataas na kaso sa COVID-19 sa Davao City nga naa sa 338. Mao na kini ang labing taas nga ihap sa new cases sa syudad sukad nagsugod ang pandemya. Apan gipaklaro sa Davao City Health Office nga ang resulta nga nigula niadtong June 1. Suma total kini sa new cases sulod sa upat ka adlaw sukad niadtong May 28 nga wala pamigawas ang resulta gikan sa kapin 3,000 ka mga sample. Mato ni Dr. Ashley Lopez, ang OIC Davao City Health Officer, nga posibleng dunay nakasulod nga COVID-19 variant sa syudad, sanglit paspas ang pagsaka sa mga bagong kaso. It's not confirmed yet whether we have a variant or not, kaya wala pa man ko'y nadawat nga report sa Philippine Genome Center. But I believe, no, sa paspas, it's several times higher than what we had last October and November. Samtang tungod sa pagdaghan sa mga kaso sa syudad, gibutyag sa CHO nga ana-ana sa maximum capacity ang 16 ka mga temporary treatment and monitoring facilities sa syudad. Busa, giablihan og balik ang 8 ka mga TTMF sa syudad nga dunay bed capacity nga sobra libo. Gipasabot sab sa CHO nga tungod sa kadaghang kaso karon, dunay gayoy delay sa pagsundo sa mga positive patients nga dalahon sa mga isolation facilities. As a policy, ang atong confirmed cases dapat din na sila ma-isolate. Yes. Whether we like it or not, we do not tolerate isolation at home. Home isolation, no. Oo. Quarantine siguro pwede kung negative mo sa RT-PCR. Oo. But if you are RT-PCR positive, definitely you will be brought into an isolation. Ako si Argyle Relator para sa One Mindanao. Pagbantay sa mga quarantine checkpoints sa mga boundaries sa Cagayan de Oro City, mas gipahugtan. Atong sayron ang detalye niini sa live report ni Ethel Ipanag. Ethel? Sara, human gipailawom sa MECQ ang syudad sa Cagayan de Oro City. Strictong pagbantay sa borders pasulod sa syudad, hinungdan nagdasok ang mga motorista sa checkpoints. Sayo pa lang sa buntag, ingon ani nakataas ang linya sa mga motorista sa quarantine checkpoint sa boundary sa Barangay Tabok sa Upol ni Zamboanga Oriental ug Cagayan de Oro City. Giisa-isa og check sa awtoridad ang dokumento sa tanang mosulod sa syudad sama sa company ID,
business permit, certificate of employment, ug ubang pang papeles nga makapamatuod nga essential ang lakaw o authorized person outside residence kun apor. Ang mga commuters, gipanaog, gikuhaan sa temperatura o gisanitize ang mga kamot. Ang mga dili essential ang lakaw, gipabalik sa agi. Wala gid daw sila pa kayo kay balo nga na implement na nganing MSQ na sa Cagayan de Oro, so nabulaga sila tanan, no, wala sila kadala sa ilang mga requirement nga mosulod dari, so mao siguro ang isa sa rason nganong itaas ang traffic dari. Consideration pareha sa amo ang mga frontliner kay like karon kanang wala kay may masakyan, kung pwede ra mag-commute unta mi kung inani nga wala kay jeep diya. Okay ra man, painayakan lang ni. Magpariente lang usab ang gitugutan makaangkas sa single motor. Prepare na lang tadaan kung unsa ato ang mga kailangan nga identification, certification para hapsay atong pag-agi dari sa atong control points. Susama gihapon ang sitwasyon sa Bugo-Taguluan quarantine checkpoint kung asa taas gihapon ang linya sa mga motorista ug dili ginapasulod sa syudad ang dili essential ang biyahe. Sara, rondili na maaberya o masayang ang panahon. Giawhag sa Cagayan de Oro City LGU ang buot mo biyahe pasulod sa syudad na kinahanglan essential lamang ang tuyo. Gihimo kiniaron mapugan ang pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa Dakbayan. Okay, dagang salamat, Ethel Ipanag. Upat kadlaw manatapkan o COVID-19, balik servisyo na si Mayor Al David Uy, isip Mayor sa Samal Island. Dugang detalye sa report ni Jandy Esteban live. Jandy. Yes, Real, apan naka-isolate gihapon ang mayor gumikan nakasinati kini og sintomas. Samtang ang tanang frontline healthcare workers sa Samal Island, fully vaccinated na. Balik serbisyo na si Samal Island Mayor Al David Uy. Human girecall na ang appointment ni Vice Mayor Richard Gindulman, isip acting mayor, epektibo May 30. Naundang ang trabaho sa mayor, human nagpositibo kini sa COVID-19 ni adtong May 26. Sumala ni City Information Officer Michael Gomez nga magtrabaho ang mayor sulod sa isolation facility. Di ipadala na lang ang mga papeles nga kinahanglan pirmahan ug mutambong kini sa meetings online. Apan sumala sa CHO, kinahanglan pa obserbahan ang mayor gumikan duna kini sintomas bisan pa man nga nabakunahan na siya sa first dose gamit ang Sinovac vaccine. Nagabalik-balik yapon niya ang fever. Nagabalik-balik on niya na siya mild pneumonia. Kung atong subayon tong sa DOH sa guideline, kung asymptomatic ka for 3 days, pwede na ka dili repeat swab, no? Pero kung naa kay mga sintomas, kinahanglan gyud nato nga makita nato ang pagka negative swab gyud ta no sa RT-PCR. Gipasabot sa CHO nga unom ka semana human sa second dose pa una makadevelop og immunity ang usa ka tawo kontra COVID-19. Samtang sobra 3,000 na ang nabakunahan sa Samal ug tanang frontline healthcare workers fully vaccinated na. Sa karon 42 ang active cases sa isla. As of May 31, nanatay na bakunahan na 3,667. And then ang 989 ani naka 2 doses na. And then ongoing karon ang atuang pagbakuna sa atuang priority A2, no. Atuang senior citizen sa tulo ka district. Subling nagpahimang no ang City Health Office ngadto sa mga senior citizen nga buot magpabakuna. Nga sayron ang ilahang vaccination schedule sa ilahang barangay. Real. Okay, dagang salamat, Jandy Esteban. Karong sa gunsun ang mga pag-ulan sa gunsun sa bang kampanya sa kontra dengue sa Davao City Health Office. Ani ang detalye? Nagrekurida sa downtown area ang mga personay sa Tropical Diseases Unit sa City Health Office aron auhagon ang mga Davaoenyo sa angay buhaton aron malikay sa dengue. Karong nagsugod na ang ting-ulan, dinhi kuno nagasaka ang kaso tungod sa mga napundong tubig sa palibot nga posibleng itluganan sa lamok. Para i-aware ang mga tao na po, kay sige na biyag ulan-ulan, no? So kampanya mi against dengue. Unya kay siyempre ang ato ang mga namatay mga hotspot areas, ato silang bisitahon, tanaw na to dito para makadungog yapon sila sa mga reminder, so dili ta magundang. Gipang butangan usab nila og larvicide ang mga tubig nga nagpundo sa kadalanan. Lakip mga ligid nga dunay tubig ulan.
Gani kining vendor sa San Pedro Cathedral nga si Elena Rurak, sukad kuno nga dunay na pondo nga tubig gawa sa simbahan na matikdan kuno nila ang pagdaghan sa lamok, labi na matagbuntag ug hapon. Naay daghan. Ah, wala ko kabalo, kaya dito naman ang tindahan. Naay lamok. Hadlok good. Sa dato sa City Health Office, 422 kakaso na ang natala nga nataptan og dengue karong tuiga, then 133 niini natala sa bulan sa Mayo. Kontrolado man noon siya, pero dili ka kumpiyansahan ang dengue kay within 7 days time pag dengue gyud patal kaayo. Kauban si Melchor Awing sa camera. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Wala na itapot sa lawas dihang napalgam patay ang taxi driver nga si Demetrio Macaron sa girentahang balay niini sa Zone 1 Barangay Bara sa Opol, Misamis Oriental. Posibleng gikan kuno sa comfort room ang biktima hinungdan nga wala kini sinina. Sa paghiling sa otoridad, wala kuno sila'y nakita nga samad sa biktima. Dakpa natol sa entrapment operation sa sulod sa buhatan sa Highway Patrol Group Agusan del Norte sa Kabadbaran City, si Police Staff Sergeant Ronelo Goko Tering-Tering tungod sa alegasyong pagpangilkil. Nangayo kuno kini og 20,000 pesos sa usa ka negosyante bugti sa pag-release na impound nini nga mini dump truck. Nakuha gikan sa pulis ang 2,000 pesos marked money, 4,400 pesos cash, mga bala, 9mm pistol, posas ug cellphone. Magatubang og kasong robbery extortion ang pulis. Samtang arestado ang miyembro sa LGBT community nga si alias ang Hilita nga usa ka kasambahay sa Purok 3, Barangay Kalibunan, human gingong gipanamastamasan ang ginabantayan ni ining bata. 44 counts of rape ang gipasakang kaso sa mga ginikanan sa bata ngadto sa suspect. Nagsugod kuno ang pagpanamastamas niini sa bata ni adtubang 2017. Patay ang usa ka babaeng na ilhang si Madeline Burata Tansyo, 58 anyos, human naligsan sa gitawag nga Killer Highway sa Baan Highway, Alviola Village, Barangay Baan, Kilometer 3, Butuan City. Sa investigasyon, mitabok ang biktima dihang naigo kini sa motorsiklo nga gimanihuan ni Jonel Reyes Viluan, 31 anyos. Paspas kuno ang padagan sa driver hinungdan nga nakahiagom og grabing samad sa lawas ang biktima kinsa dead on arrival sa ospital. Human gianunsyo sa Malacañang nga extended ang pagpailam sa general community quarantine sa Rabo City karon. Mihangyo ang lokal nga kagamhanan nga ipailam kini sa modified enhanced community quarantine o MECQ. Gianunsyo sa Rabo City LGU nga buot nining ipaubos ang syudad sa MECQ sugod Sabado, June 5, kutob June 30, aron mapugnan ang pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa syudad. Hinungdan nga maglisod nasab ang mga ospital sa syudad sa pagdawat sa mga COVID-19 patients. Buot usab, busa buot na nini nga mas strictong quarantine status, labi pa nga mitala og record high nga new COVID-19 cases sa Rabo City kagahapon nga naa sa kapin 300. Kung ugaling madayon, tugutan gihapon ang operasyon sa mga pampublikong sakyanan. Tungod sa kadaghan nga mga pasyente sa Southern Philippines Medical Center, nagmuntar ang ospital o extension sa ihap sa ilang bed capacity, labi na sa ICU COVID-19 beds. Anong report ni R. Jill Relato? Gikan sa 35 ka COVID-19 ICU beds, 42 beds ang gidugang sa Southern Philippines Medical Center aron sobra pa sa doble sa ihap ang ilang makater nga critical COVID-19 patients. So saan namin kinuha itong 42 beds? So we converted all the pay wards, yung private wards namin, into an ICU. At least we'll put there the minimum requirements for the ICU. Luyo sa dugang ICU beds sa karon, fully occupied da kini. Ongoing sab ang plano nga gamiton ang lobby sa outpatient department isip extension sa emergency room alang sa non-infectious ug non-COVID-19 patients. Andam ipahulam sa SPMC ang ilang napulo ka mga ventilators sa private hospitals nga mag-open sa ilang COVID-19 rooms basta dili lang i-charge sa pasyente ang maong ventilator. Samtang sa mismong SPMC, sukad sa pandemic, niabot na sa 717 ang total employees nila nga nagpositibo sa sakit. Diin pito na lang ang kasamtangang na-confine o recovered na ang 705. Apan subo palandungon nga dunay lima nga namatay.
Maski katong wala pa ta nagsugod og taas, nagbutang na pud mi og mga nurses sa Southern Philippines Medical Center. Nakahatag na ta sa ilaha. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Sakop sa 66th Infantry Battalion sa kasundaluhan, gi-ambush sa gituang mga miyembro sa New People's Army sa Mati City sa Davao Oriental, usa ka sundalo samdan. Ani report ni Jandy Esteban. Samad pinusilan sa likod ang naangkon sa usa ka sundalo nga sakop sa 66 IB. Human mi-atake ang gituuhang mga miyembro sa NPA sa Barangay Badas, Mati City, Davao Oriental, Domingo sa buntag. Nasayran nga nahitabo ang ambush samtang sakay ang mga sundalo sa military truck. Paingon unta sila sa Banay-Banay, Davao Oriental, dihang kalit silang gipaulanan og bala sa gituuhang mga rebelde kinsa gilayong misibat human sa pag-atake. Tungod niini, daghang motorista ang natanggong human mabalda ang dagan sa trapiko sa lugar. Nagkaroon na ng clearing operation ang both the personnel ng 66 ID pati ang second Davao Oriental Police Mobile Force Company. Sumala sa kapulisan ang maong hinimuan sa walhong pundok o sara ka pang panguraw. Apan naka-alerto gihapon sila sa posibleng pagpangatake sa mga rebelde. They're trying to recover yung ilang mga mass-based supporters. That's their style. Usually kapag wala na sila yung mga supporters, kumbaga nakukuha ng gobyerno, may ganyan silang mga style. Para kunwari sila ay meron pang puwersa, but actually wala nang puwersa, ang mas may supporter nila ay nakuha na po natin. Samtang, gikondena ni Mati City Mayor Michelle Rabat ang maong pagpangatake. Sumala niya, tungod sa paghuot sa trapiko, nalangan ang mga mag-uumang maghatod sa ilang mga abot sa merkado. Pagpamatuod nga ang sayop nga gipakigbisugan sa rebelding grupo, dili makahatag og kalinaw og kalambuan. Giauhag sab niya ang publiko nga mahimong kalmado ug magbinantayon kanunay. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Pinaka lugar sa Surigao del Norte gibaha epekto gihapon sa bagyong Dante, ang report ni Cyril Chavez. Gilunupan ang pipila ka mga lugar sa lungsod sa Malibono ug mainit sa Surigao del Norte diang miagros ang tubig baha gikan sa kabukiran epekto sa walay puas nga pag-ulan tungod sa bagyong Dante. Sa Malibono, daghang balay gisulod na sa tubig baha. Nagpatuman gilayon ang MDRRMO ug preemptive evacuation sa mga apektadong barangay. Sa mainit, kalit misaka ang tubig baha hinungdan gilunupan sab ang barangay Tulingon o barangay San Francisco. Tungod sa kusog nga ulan nga may dalang kusog nga hangin, nangatumba ang pipila kapunuan sa kahoy o mga poste sa kuryente, hinungdan na wadan og supply sa kuryente ang lugar lakip water system na danyos usab. Kaligid sila mga barangay is prone to flood and landslide, especially sa Tulingon. Kay karon sa karon gani nga bagyo sir, actually sa Dante, wala gimiga expect nga ang Tulingon may ana sa karon. Kaya tumut ang tubig, ang ulan ng good, ang kusog sa ulan, nagigikan din sa kuan sa bukid. Wala hinoy na samdan sa insidente, samtang nagpahigayon gilayon o clearing operation ang otoridad. Kaganihang alas 11 sa buntag, anaa sa 115 kilometers southeast sa Calapan City sa Oriental Mindoro si Tropical Storm Dante. Layo naman kini sa Mindanao, apan lauman gihapon ang mga pag-ulan, labi na sa mga lugar sa Northern Mindanao o Zamboanga Peninsula. Pipilasab sa lugar sa Mindanao, makasinati gihapon o mga patak-patak ng pag-ulan. Resulta sa localized thunderstorms. Expected on niya sa gabi alas 8 na sa may coastal water sa Lian, Batangas. Mahimo pa gihapon siyang tropical storm category samtang ugma sa buntag sa alas 8 na mahimo na siyang tropical depression category o na sa may gilayon nga 115 kilometros sa kasadpan naman ang kasadpang dapit sa Baguio City. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Usa ka pulis ang patay samtang samdan ang laing lima kakaubanan ini human na banggaan sa truck ang ilang mobile patrol sa Hingoog City. Ang dugang detalye sa report ni FTL Panag. Patay si Patrolman Clyre Ticas samtang samdan ang laing lima kapulis na kauban ining sakay sa mobile patrol sa 1st Provincial Force Company sa Hingoog City.
na siren nga padulungon ta ang mga pulis sa quarantine control point sa Mirasoldos, Barangay Kabantian, Hingoog City. Bihang kalit nga misugat kanila ang usa ka forward truck. Pasubida man nga to ang tropa sa pulisyan. So normal speed lang yun sila. Normal ra ila ang dagan. Mm-hmm. Apan, ato ang forward truck. Ang forward truck, siya nga, gikan sa Butuan, pabahada, siya ang kusog kaayob. Atong sa investigasyon, nga overloaded o paspas matod pa ang pagpadagan sa truck nga gimaneho ni Christian Ray Durangoy, nga gikustudiya karon sa Magsaysay Police Station sa Misamis Oriental. Magatubang ang suspect og kasong reckless imprudence resulting to homicide, multiple serious physical injuries o damage of property. Samtang gidala na sa ospital sa Cagayan de Oro City ang samdan ng mga polis. Before ta mo sakay sa ato ang tagsatagsak ang mga sakyanan, mag-ampo sa iyo ta. Nailikay ta sa disgrasya. Ako, sa Italy Panag para sa One, Mindanao. Pension tali mga gwardiya sa Luna ug mga nagpabiling residente sa Arroyo Compound sa Davao City. Nagkainit labaw na nga duna nay napusilan sa lugar. Ani ang detalye? Samad pinusilan sa tail ang naangkon sa biktimang PWD. Human matod pa, napusilan kuno sa gwardiya sa Luna sa pamilyang Luy. Sumala sa biktima, gipusil kuno siya sa mong gwardiya diyang nagkarayot niya itong Sabado, batok sa mga batanon sa lugar. Dito mo na lang kagubot. Actually, kukudool dito. Pero pag kayo katulong buto, wala na yung naigo ako. Kugi, anak, yun ka? Kita, yun ako nga. Itutok yung squatter. Apan, gipang himakak sa mga nagbantay sa Luna na dili sila ang namusil. Oh, nakadungog migduha ka buto. Kaya nakita na mo among tao na nagan, gigukod o tao nga nagbit-bit o pusil. Ayun, yung anak na itabo. So dili gikan sa inyo ang tao itong namusil? Ah, dili gikan sa mga. Nagkainit ang tensyon sa 18 ka-hektaryang Luna sa Arroyo Compound, Matina Crossing. Human gipapahawa sila sa nagpailang tag-iya. Duna na'y mga mihawa na. Apan, duna'y uban ang nagpabilin. Tag-as nga armas ang ilahang gidala sa ilahang murag gihimong banghaus diha. Nya kami, nagtuog yun mi. Kinaagyan ni sila mga armas. Kinaan na may gipusil sa amo. Gibarugan sa nagpailang tag-iya sa Luna nga titulado ang yuta. Mihanyag usab sila og relokasyon plus cash diin daghan na ang mi-avail. Voluntary na gi-negotiate na mog tarong among gidol. So ang uban nag-okay sila. Dili mo tuo ang mga nagpabilin nga lehitimo ang titulo sa miangkon sa tag-iya sa Luna. O hangyo mi ni Mirsara nga adtuan na diha og pinakalit ng ilahang kuan nga matan-aw. Tanawa na, daghang kayo na silang mga armas. Kawan si Liwar Kahis sa kamera. Ako si Rial Soroche para sa One, Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Sobra 171 milyon na ang tanang kaso sa COVID-19 sa tibuok kalibutan, samtang mas miubos ang COVID-19 active cases sa Pilipinas karong adlawa o gatong wala pa naayo sa sakit. Kapin 171,192,000 ang nataptan o COVID-19 sa tibuok kalibutan, ug sobra 3,565,000 ang namatay. Sa Pilipinas, mas miubos sa 52,132 ang aktibong kaso sa COVID-19. Anaana sa 1,240,716 ang total COVID-19 cases. Kapin 1,167,000 ang recoveries, ug 21,158 ang namatay. Apan, mas misaka pa sa 16,776 ang aktibong kaso sa COVID-19 sa Mindanao. Samtang 103,041 na ang tanang kaso, 82,813 ang naayo na, ug 3,452 ang namatay. Gipatuman pagbalik ang hugot nga guidelines sa Butuan City human ginigipailam sa Modified Enhanced Community Quarantine. Ano ang COVID-19 update sa Mindanao? Pinaagi ni Ning Report. Sa pagpailaom sa Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ sa Butuan City, gipatuman na ang Executive Order No. 20 nga naglangkob sa guidelines sa syudad. Essential travels lang ang tugutan,
Magpadayon ang curfew hours sugod alas 10 sa gabi hangtod sa alas 4 sa kadlawon. Gamiton ang color-coded quarantine pass ug hangtod sa 30% capacity lang sa venue ang tugutan alang sa religious gatherings. Kinihuman padayon ang pagsaka sa COVID-19 cases sa syudad. Gani ana-ana sa critical level ang public ug private hospital sa syudad kay puno-puno na sa mga COVID-19 patient. Miabot na sa 4,417 ang total COVID-19 cases sa Butuan City ug 650 ang active cases. Sa Zamboanga City, miabot na ang unang batch o 1,500 doses sa Sputnik V vaccine alang sa Zamboanga Peninsula Region. Kini na ang ikanapulong batch sa bakunang miabot sa rehiyon. Busa na ana sa 195,700 doses ang napadala sa rehiyon. As of June 1, miabot na sa 110,176 ang nabakunahan og first dose sa Region 9. Samtang magpahigay og raffle, si DSWD Assistant Secretary for Mindanao Affairs Jade Hamulod sa Barangay Talon-Talon sa Zamboanga City nga dunay pinakataas nga populasyon. Kini aron awhago ng mga residente sa barangay nga magpabakuna, ilabi na ang mga anaa sa A5 category. Manghatag sila og motorsiklo, washing machine, flat screen TV ug sako-sakong bugas. Si Hamulod usa ka kanhing barangay kagawad sa lugar. Misa ka na sa 10,250 ang total COVID-19 cases sa Zamboanga City, samtang miubo sa 2,024 ang active cases. Kanselado ang pagpahigayon sa Miss Pagadian City 2021 tungod sa parehong pagsaka sa COVID-19 cases sa syudad. Gikatakda untang ipahigayon ang pageant karong June 19. Mihangyong organizers ug pagsabot gikan sa katawhan. Duna na'y 3,042 kakumpirmadong kaso sa COVID-19 ang Zamboanga del Sur ug 1,199 ang aktibong kaso. Sa Davao City, usa ka 24-day-old baby boy nga taga-Maa ang nagpositibo sa COVID-19. Nakasinati kini og sintomas ni atong May 23. Misa ka na sa 1,912 ang aktibong kaso sa Davao City nga duna na'y 17,337 total cases. Sa General Santos City, 13 ka pulis ang nagpositibo sa COVID-19. 8 niini mga lalaki ug 5 ang babay. Asymptomatic silang tanan. Samtang 19 ka mga piniriso sa Police Station 2 ang nagpositibo sab sa COVID-19. Duna na'y 3,824 ka kumpirmadong kaso sa COVID-19 ang General Santos City ug 703 ang active cases. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Alang sa mga naapektuhan sa pagtransact sa sagunyang panglungsod building sa Davao City bunga sa lockdown, may pagula og advisory ang lokal nga panggamhanan sa mga angay himuon. Anyang report ni Sheila Vergara Rubio. Tungod sa lockdown sa SP building, ang tanan transactions kalabot sa special mayor's permit ug occupational permits mamahimong ma-access online sa naka-flash sa inyong TV screen. Samtang alang sa umang transaksyon, mamahimong ibilin ang dokumento sa drop boxes sa entrada sa SP building. Padala lamang kamo og mensahe base sa numero nga inyong ibutang o mamahimong mag-email sa Business Bureau. Samtang dunay alternate collection sites sa mabayaran sa nagkaryang permit ug ubang dokumento. Ang mga City Treasurer's District Offices mamahimong mudawat og City Assessor's Fees, Fees for Correction of Entry and Finality, City Civil Registry Office, Permit Fees for Excavation ug ubang Public Cemetery Charges, Bidding Documents, Bidder's Performance Bond ug Business Tax, Regulatory Fees, Occupational Permit Fees, Special Mayor's Permit Fees ug Real Property Tax. Alang sa Burial Permit Fees, mamahimong mubayad sa City o Talomo District. Alang sa Wireless Cemetery Charges, mamahimong magbayad sa City o Bangkerohan Collection Unit. Ug alang sa Building Permit Application Fees, ang Alternate Collection Site mao ang City o Agdao District Office. Alang sa dugang impormasyon, mamahimong mo-contact sa City o sa ilang helplines. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Mihangyo karon ang provincial IATF sa Bukidnon nga ipinalom sa General Community Quarantine ang tulo ka lugar sa probinsya nga mitala og labing dagang COVID-19 cases. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Naalarma na ang Bukidnon Provincial Health Office sa padayong pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa probinsya. Gani, nagpasa na sila og request ngadto sa National IATF nga ibutang ang tibuok probinsya ngadto sa GCQ gikan sa MGCQ apan wala kini naaprubahan. Ang syudad sa Malaybalay ug Valencia ug lungsod sa Manolo Fortich ang tulo ka mga nag-unang lugar sa probinsya nga dunay pinakataas nga kaso sa COVID-19. Gani ang Valencia City nagpasa na og resolusyon nga ibutang ang syudad sa GCQ. So dako ni siya na problem kung sige ra gyud siya, kung ang trend kay will continue. So
ang tabo na kung sa'yo naitabo karon sa Cagayan, may tabo punis ka mo ah. Sa kasamtangan, anana sa sobra 1,100 active cases sa probinsya o ga-average kuno og 100 new cases per day sukad pa ni atong Marso 24. Sagad sab sa mga nagpositibo, natakdan sa trabahuan, panimalay ug nadala sa mga tawo nga gasuroy-suroy sa nagkadayang lugar. Dugang sa ahensya, puno-puno na sab kuno ang Bukidnon Provincial Medical Center nga mao'y COVID-19 referral hospital sa probinsya. Busa giplastar na nila ang mga temporary treatment and monitoring facility kung TTMF aron makatabang. Tanaw na mo among mga katong munisipyo or ang mga syudad na tagkas ang kaso. So probably we can decide that sa among provincial IETF na kanina lang mga component municipalities or the city, among mga duha ka city, kung tagkas kayo ilang kaso, kanina lang EGCQ. Ako, si Cyril Chavez para sa One, Mindanao. Mga kapuso, sa naghinapos nga atong favorite romantic comedy series nga Oh My Love, mas misamot ka exciting ang revelations. Ania report. Duna pa ba'y unfinished business si Doc Migs ug Sensen? Mahibal-an na kaha nila ang kamatuoran luyo sa pagkamatay ni Oreo. Human sa pipila ka tuig nga kalisod, maangko na kaha sa pamilyang gipit ang ginhawa? Pipila lang kana sa mga angay at angan karong finale week sa romantic comedy series nga Oh My Love nga gibidahan ni Lovie Po isip Sensen, Benjamin Alves isip Dr. Migs ug Winwin Marquez isip Trixie kinsa dunay dakong natunan gikan sa maong kapuso series. Siguro yung isang natutunan ko sa sarili ko sa papanood ko si Sensen, si Doc Migs, I just want to be more conscious of what I should do financially lalo na during pandemic. Mapasalmaton ang tibuok cast, ilabi na ang bidang love team nga si Lovie Po ug Benjamin Alves sa suportang ilang nadawat. Sa ating mga kapuso from Luzon, Visayas at Mindanao, sana po patuloy niyong suportahan hanggang sa finale namin ang Oh My Love. Dahil maraming marami pa kaming may ipapakita at marami pang dapat abangan. Maraming maraming salamat po for supporting Oh My Love from week 1 until week 16. Pero marami pa po tayong kailangan abangan. At pampakilig at pampaiyak this finale week. Busa, ayaw palampasa ang finale week sa Oh My Love, Lunes hangtod Biyernes 9:35 sa gabi, dinhi lang sa GMA Telebabad. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One, Mindanao. Mga kapuso, way puwas ang among pagkatunog balita. Bisita ang www.gmaregionaltv.com at mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw po lahi sa madagkong balita sa nagkating rayon sa nasod, subscribe na. Huwag mo katumong lahing balita sa Mindanao Karong Adlawa. Ako si Real Soroche. Dagang salamat sa iyong kanunay nga pag-uban ka na mo matag-adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tugod mga balita sa atong palibot, importante alang ka na mo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino.